Maayong hapon mga kayo. Kunya naabot na ang akong gi-order na TV. 2 days ni siya nga huwat kaya free ang delivery ani niya. Nakuha ni namo sa Best Buy. Anya kaya ang among daan nga TV kay nagubana nya mo ni among iilis. So ako ning i-set up karon nya ang disposal diri sa imong mga appliances kay magbayad man ka. So another gasto na pud pero okay lang. So mao ni siya. Excited na ko. Excited na mi kay duha mi ka adlaw wala TV. So murag di ka mahimutang ba. Part na sa imong life ba nga mutan-og ikaw TV. Okay, salamat Lord for this gift. Mao ni among TV karon. Daghan na kayo og linya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Surrender na. You can buy online. Yeah, pa-deliver na to. Para di kang piso. You wanna go to the store. Kasi good Unboxing. Yes! Siya ay bukasan. Siyempre karong barog duha gid na. Duha. Manual. Power cord. Remote. And screw. Battery. Stand. Power cord. Hapit ako naman. Wala siya, wala na siya yung box. Ito lang nag-stand ang niya setup. Okay, balik ko later. It's time to do the setup.
gubuta eh. Pero ako nang ayusun. Okay, good luck to me. Itong tangan na o plastic. Hindi ka plastic cover. Ayan. Mana po wiring. Ano yung wiring? Mana po? Oy! Ano yung sa wiring? Ano ba? Wait na, spaghetti. Limpyo na siya. Limpyuhan siya. Aha. Where's my kuan? Nahuman na yun kong setup. And everything is working. From the internet, cable, and PlayStation, and the entertainment center. Good job, ano. Oh, thank you. ご覧いただきありがとうございます。